Kabalo mo, kanang ilimnon, iya na sa dautan. Basig na soktor ka kay wa kag daha. Tagaysay. I don't care, di ko mo inom. Pastor, gusto kami, pastor, nga nanginom eh. Respeto may kanamo nga wa ka niinom. Daghan pa kayong salaoy nga di angay na tungbuhaton. Pareha na unsa, pastor? Kanang bagpangawat, dako og ginang sala. Wait, pulutan say? Kita ba pulutan? Jul, lain ba yato, Jul ba? Pila na di mo na, Jul? Ay, si pangutana na. Na, bugnar ba ko? Jol, di ba ka bash mo sa akong papa, Jol? Tarong di ama. Ay nung si pangutan na dira ba? Shot na ta kay inom matong gaagto dire. Ikaw de, Jay, pila na edad mo? Ano si pangutan na dira yuan? Bata pa kanis parchon. Ano nakaingon mo ka? Tan-awang hubot. Personal ka ng inyo ha ba? Naglagot na ko. Sayo, bugal-bugal kayo. Mga igsoon ko, kanin yung bisyo nga pag-inom, puno nga na kay makakasala kay na. Pagbag-o na mo. Kamong nag-inom, makakasala kay mo. Saan ba problema niyo brother pastor? Pito gamay, pastor. Nag-inom rami dire. Ari pa ka maguliwali. Ay, si pamaymay dire. Pastor, murag ning ari na bugag mangguba og adlaw ba? Sakto ba rin yung buhat? Kabalo mo, kanang ilimnon, iya na sa dautan. Basig na soktor ka kay wa kag daha. Tagaysay. I don't care, di ko mo inom. Pastor, gusto kami, pastor, nga nanginom eh. Respeto may kanamo nga wa ka niinom. Concern lang ko sa inyo ha. Pero kanyang mga atay ba, murag nangalata na na. Limpyo jud kay kang pastora ka ba? Pastor, kung makaistorya ka ba, mura kag di makakasala. Limpyo mo jud ko, wa mo jud ko sala. Pastor, tanang tao, pastor, naisala. Ikaw, di ka makasala. Pastor, grabe siya di mo, pastor eh. Lingo-lingo rami dire. Wa may magbuhat og sala. Chol, ay yung pagingana, chol. Kay inyong pag-inom, dako kay ng sala. Kabalo mo jud ko sa mga sala. Kana mga bayot, di na malangit. Murag ikulbaan mo na ka. Pastor, ay paglibot tao. Importante diri sa mo ah, way bayot. Ba si Juan ba? Pastor, sa diri, pastor. Kanami maminaw sa imong mga pulong ba. Ale, ale, sa diri. Ay na naman din na. Gusto mo rin mo maminaw sa akong mga pulong? Ang diwan gawas gini patasan ron at ang as. Cut. Karon yuan gawas gini batasan dun atong panid-an. Salamat kay chol. Pastor, excited kini ba? Nga makadungog sa imong mga pulong. Bitaw, pastor, para makabalo mi sa mga mali ba. Bitaw pastor, bawal man mo patay og tao. Upat ka buok tao ako nang patay. Ito say, kanang pagpatay og tao say, dako ko'y nagsasakay tasan. Mao ba, pastor? Unsa pa may laing mga dagkong sala? Kanang pagpangabit, dako pud kay nang sala. Kana sa kinalipat na. Daghan pa kayong salaoy nga di angay na tungbuhaton. Pareha na unsa, pastor? Kanang pagpangawat, dako og ginang sala. Wait, pulutan say? Kita ba pulutan? Tagay ginamo say. Ay hili na gawas ang tinuod na kulor ay. Chol, unsa pa may lang bisyo ni Chol? Pasaybita ko eh. Wala eh. Unsa bisyo? Taka, kagyaw-yaw diya. Ikaw say, basig na kay chicks di say, pambita sa gabi. Ay pangina, pastor, mga loyal mga sundalo. Chol, mga sigarilyo da, Chol. Remind ka, di ba kumutabok og di Winston? Ah! Tangina, hilasa. Pastor, kamin tolo, wala kaming mga bisyo. Kamong tulo? Way mga bisyo? Weak shit! May pa ako. Naa pa.